Asa naman kami sa ka-amigo na to. Brad, wala may kita-kita din. Gani no, sugod ng bulagan siya itong uyab. Dili na siya magpakita sa uwag. Broken hearted, pag siguro to, magsakatuig naman. Uy, alis yung uyab dito eh. Ambot na nga to, kaasa na itong tawhan na to eh. Wala na makita man. Bruh. Bruh. Uy, shit Brad! Dali Brad! Ay, yan ako Brad. Saan siya ni Brad? Wala lagi apa, mistisa Brad? Ang stisa? Iba kay, kami pulutan? Wala lagi Brad? Mansa ba kami? Pasis ako ba kayo? Akong chika, wala dito sa kasama. What ba? Sige Brad, sige Brad. Sabi na, tambal na po. Balik ako. Sige Brad. Ako yung bala sa pulutan. Sige, sige. Ikaw na yung bahala sa pulutan Brad. Sige Brad. Brad, shit Brad! Bruh. Yo! Wala. Tatawa na po. Iba, saan ba kayo? Balik tambal ba? Saan ba dito yung tambal na eh? Di ako sa hardware at bang. Di ka palit og tambal. Tak, raman kanilin. Sa panadero na. Panadero na Brad. Sige, pasis ako. Pag-isip mo ang tambal oh. Balik ako. Ikaw. Sige Brad. Uy, shit Brad! Oh, isa lang ah. Saan ka na? Tubig. Dali kay kuno kay. Sato na lang kay. Nagdaling ba yun? Ano kay? Kusunod na ba? Kaya ko. Kusunod kayo ba? Grabe, punin mo grason Brad. Oy Brad. Grason na po siya oh. Shit Brad! Bruh. Ay ka na. Suko umama ba? Shit, shit. Lami na kayo dati ba eh? Sarap na kita di ba? Lami ko di ba? Ano yun? Saan ba eh? Stisa? Stisa ko ba? Sabi na. Okay. Wala bistisa yun. Bruh.